guys, madung adlaw nitong tanan. So karong adlaw day guys, gikan ko naghatod ni Lexian sa ko ligo kay sa ko ni mata kay nag dengag lagi gani ha. Kay gani eskwela na estudyante sa man mo mata. Ay magligamo. Is-ilis mo pun mi dari digamo sa upin say kakuhag mata did. Kay mata ko garag sa kay gahapon ang lain na gahang lawas mo tong si Lexian gi train upabuwak. Ako na may nag-arsa. Kuan daga lagi ko gahapon sakit lain ko nga daga kay sakit ahang kuan uson ja kalipahang kalawasan ba jagikan ko sa eskwelahang Lexi guys ag namalig ja daning suman dinumugan ani pre ko lami init pa lami lang jis kay dagko busuk nga Dadi po to di man ta ko palit dani kay bawal mapuning nanay palit na naman ko kay ingan matong namalig ja nga kuan asa kunos Rosalina ron, kuha man ng mama, tuwas Manila, palit na raman ko kay luoy pod. Diya ka rin man diyang giganahan, kamutikyo. Kamutikyo. Malagi. Kamutikyo, tinaw. Yes. Namaog ko, palihog sa kong plato na ikaw. Nasa ningin ko ng tatay sa. Kari ditra, palihog. Kani guys, tulog ka buok, 5. Ug ato kas eskwelahan. May snackan kayo, wa naman po may nakapalit og pan, kay sige lagi pag pan. Buti sa akin na Latangan na pod. Kamuti ni, hamas nanay. Ay, sorry. Hamas nanay. Nagkuhan naman ko guys, kanang nagpangisudan kay itlog. Diya na pa inununan, diya na pa buwad. Naghigop ra ko Muhay kong bing-bing tayo sa. gatas kay ug kanang madaga ko di ko ganahan mo kuan ibag-ibag ba mura buntis mangibag pod lain ko madaga kay mura pag nangibag lami ra ba na Napuno na tong simple tayo sa. hmm Napuno na tong simple tayo sa. Ang tawag di mo papagapon dai ja war pod mo kuan dai Kasi dami pata ko pupulo sa. Tidak mo tatog ang si tayo sa. pada ko pag pulis kuno papanganyana guys kay way klaro mo tawag ja tanawon to na Wa isang makuting gisaad og tinagad ba. Wa makutin gidas usa Gang kuan na, tayo sa. disgrasya lagi rabapod ni. Ako para ning giadyo-adyo. Ulis din na napod ni kay siglabad ang ulo ng kuan na. Makutin gisang papadas usa ka gabi tayo sa. Ano man, tutang sa ikaw kay naman sa lamisa. Kay ang kay to ka sang papadas usa ka gabi tayo sa. Ang kayong kita sang papadas usa ka gabi ra matong tukat. Unsa man dali? Good morning sa kanila dali. Hi sa kanila. Hi good morning. Papa Jonas. Nila day guys. Good morning guys. Good morning guys. Disapot day ko sang papa guys kay di ko istoryahan guys. Nauya, tinagad bitaw. Ka-relate di ko diha nimo day. Tinagad bitaw guys kay papang Aliana kay ari man tawag na kaya manggi PM lagi tong katong nay comment si sa post ni Mama Julie ang gi request jang Facebook ang gichatan. Ja. Ang gi-friend request mo to ni accept man po ning reply sa ang chat nga bisag kuan parhiron kay si Aliana na lagi 15 na katuig kuan wa pa ka kita ni ja ako gali pod kuan 29 na ang edad ron papuko ka ila sa hang papa papuko ka kita ja kari di sa Aliana okay ra man pud na bisag sakit sa kabubuton kay saan malaging kuan kanang na saan malaging wa naman tay mahimo si Aliana ra makuan mo gud na pod kay mama payang nagyan nga wa ko kaila sa Pila papa edad sang papa. si Aliana kay di man may pareha nga normal og panghuna Ano sa mag-birthday sang Murang papa tayo sa. kuan po kung Aliana concerned ba nga na kanang sara na ibot pasabutan na mura bag sakitan pag kung di po siya kuan kay karon lagi sige sa pangita sang papa Aliana nda ning chat man to ni reply man to ningan nga next week ko nung arhi at tan-awon og tinagad bagajid guys at ang ininjog na bagajid mo arhi bagajid sang papa Basig dito mo tatsugar hitay sa basig na butra tayo sa. basin na lang labi ha kadto guys mga ang taninjo Kalinira kung di pa mapanos tayo sa. Kalinira kung di Oh. pa mapanos tayo sa. kaya bisig di ka mo angay Di ko tayo sa. ano naman na lagi
Nangunaw na ka. Karira nga na. Kana tilawi sa una. Ganahan ba ka? Ha? Kamuti na. Gani mo kuning kamuti guys. Kani pwede ni nanay. Tawag sa nanay ka, has nanay. Mama Ale. Kamuti. Kani ako na disgrasya ng eyeglass. Dugay naman po ni pila nakatuig. Lumanan po ni sa hang pag-vlog-vlog. Diya, kaning cellphone po, salamat ko na niyang cellphone sa naghatag daan eh. Yan ito karon sa Dubai. Kay ba nakakinsa ka tayo, kakita ka na niyang video. Huwag yapon ka na kalimti. Nagapon ka sa ang daghan o sa hana-hana. Dakat ko ka dyan. Utang kamubot ang tangad daning ang cellphone. Laliman kang 18 ba to? 18K aning cellphone na dyan. Kung magdahong nga anay mo sponsor na ingana manong sa tanang ugna tay grasya salamat sa tas Ginoo. Di pud ta magdinago pud ugna tay grasya di pud ta magdinago mo share gud ta bisag sa kalesod mo share pud. Ako sa unsa ko kalesod di pud na kalimtan. Di mo pud ko kalimot og share. Bahin-bahin mo ingana sa mga grasya nga dawat. Diyan mga nga dito ninyo guys, na busog pa mapugkuskuan itong itlog sa kabukang ikaan o inam ko gatas. Ay, gusto na po ka tambog na pagbalik 1/4. Day. Kagos na ba? Kay, Excited ako makari yung papatay sa. lagi excited ulit ka. Tawag sa nanay ikaw. Nanggunam man tayo sa. Nay! Papawada ka init na. Kung nagitawag ka ate ay sanay. Hindi ko tayo sa. Nagitawag ka na tayo sa ay. Bit. Busog ko na, pero hindi talawan guys, lami man po, ko busog ko na ko, pero kaon. Mga kanta guys. Para di takawad agkuan guys, grasya, ug usay na kumabot po na to, pang share, good food. Ang daghang grasya. Lagi mo agkuan, asukal. Matilaw po ko na niya diyang dinamugan. Naglagog init pa. Classmate mo ko tos ang mama, ang nagay mo dani. Shout out ko ang mama, Rosalina. Kamusta? Ako basag wa ko nagdaka sa ang mama, kasi ninanay tatay mo ko nagdaka. Magana-hana gyapon pug ko sa ang mama, pero magna ko mga sa unas nakasuldo ko na pagi tagagang mama. Bong lubi. Manglaba ka te? Ha? Manglaba ka? Di ba? Nakatulong ba ang biduli na dabaw ng pala tayo? Ibabad kay naluoy tos mamatulis pag uli dari kay nag-usa magmalbiri na mansanog idang sanina og bag sanina ni dayang laban ag bag babaran pa maari kay ang mawag digas malbiri. May kayo ba kayong puto? Kapag nanay, pala niya pa dito is sinanay magod. Di po palihok-lihok ko na rin. Sige lang sigda lingkod, magludya po siya. Magsige pagbagot-bot ingin kay kuan ko nung ngut-ngut ko nidang tiil, ug di siya makalihok-lihok. May mga lihok-lihok kan po dari ginag, may malihok, mapukampo, mga pantabangan. Puli-puli rami dari ati ale. Ya, karena kung naku kapudid ang lawas, sabi na rin na daga ko. Mula yung mata ko sa doon kay excuse me, pungaan ha. Kanang
Madaga ko kay di mo ko og kanang magnapkin ko kay di man noon mo kuan ang dugo di gamay ra noy mo patak pero kanang mangihi ko garabi. Wanang ligo ko sa kay mo ko nagnapkin harang sagdan kusog dai siya og di magnapkin. Mo siguro nang tinuod siguro nang gingis uban nga makasara og sig napkin tino. Mo siguro nang dugo kay og mangihi ko grabe mamor magnanganak. Kismis na nga ha. Para pang share. Kaya pa yung ganihan mo ito naligo kong sadyo. Ay napit-pit maghang. Sanggalat. Madugal kaning agas na puro hinay-hinay. Si tatay mukha ang makadani. Putuk-putuk man aguan mo. Nalagi pa yung mga pangag na lagi pa sila. Ang sinya niya kay postisyon naman yung kangon may katatay nga pa ngipon pa din na pero kung ano na pangag original pa din na nga ngipon pero na pangag. Excited na ko ang nanay kamuti puhon magingani na pagka puhon nangani na pag mo. Silhig makalis abo ilang tilpot. Te. Kasi silhig sa abo ilang tilpot. Bitaw guys. Binuang babasig silhig sa abo ilang tilpot. Bag-o agaban ka ng stick did ba sa ganang butong. Lugaban ka ng tukog sa lubi. Apalo. Nga lakay ba. Di bagos. Agaban ka ng kuan sa butong. Silihig sa abo. Haramas, aliyan. Wa mamangay to ah. Wa mamangay. Kuya na kaganahan mabulog. Kasi ate Marilu ba? Katong mabulog iprosin. Ngami. Gihiwas yung tinagas ng magkisong lagi pa Di prosin. prosin lagi natay rip. Wa nagaba ng katang rip. Lami, bisog mabulog. Ang angal nga ko. Nga baka jaghang ron, hinog. Kasi mula ba kaya nakuha man ang pag-ara ay. Magpakuha ba niya sa manang? Aw, Ang kata, nung magpakuha ba? Hindi dapat kasi ang susigas na karon pasalabi na po ito dito kagtuwad. Dagas kay, di pa, sugo ito kong tatay pasusi ha, kuros na nay. Nay! Si tatay nito anas ubos ng tagbang, kay gitawag ko ka ganina, wako ka maminaw ha, kuno ka. Bao? Ha, ako ka tuwaning, padung nas ubos nay. Sumagin las na na. Itak na. Ming Ming! Mother! Huwag ka magpasulabi dyan! It's a prank! Nay, si tatay! Si tatay mo si... Ubos, dunhalin ang gupon. Ubos? Maguna krujos kamutihan. Diya. Itong barang lang mo yan. Ito na nanay kainit na nay. Gagmay naman ha. Andiyan mo man ang kuanon. Nay, tana kay sugo kong tatay. Nga. I-prank kuno kang to ano siya ning dagbang nas ubos. Kaya wa kuno ka maminaw ni siya. Tawag yan. Aw di, gipasusi lagi ha ka kay tawag kunin mo ganiha kay nalagay kamutikyo. Mukha ang pwede makaadto. Dito na ko agara pa agi. Ibangan. Tana kay bisig mukha ang tatay. Siguro nag-oo si tatay nimo. Ha? Nang nagmanitas kahoy. Gimingaw na kuno nila sa tatay. Asa man ka precious? Asa ba ka precious? Masura nga dari mas mitsur. Oh, mitsur. Wa ma kuha nila. Ah, Aron masakay-sakay. Bye-bye precious. Bye-bye sabi. Bye-bye. dumi. Pandong kainit. Ay, Bye-bye precious. Isus, nang
Mga bas panda precious. Bye-bye. Bye-bye na. Dara na kay maglatos musta tay. Insay panda. Uli kina iro. Oh, na iro. Uli panda kini motor. Dara na eh. Daras na na tay. Ako pa, sa pagkala magtawag nga. Namalit ko sa kahoy. Para mag-imangurod sila nga, mga muti ka. Mga muti, dama, namalit ko sa kahoy. Kaya maladag dali. Mga muti ka kitang unawon. Nga muti, o pa rin unod ng kamuti. Nay kamutik yun untay mukaan ka tay. Nasig, baes na ka, as utso pa man, o pamayos na ibig gani. Hindi na mo tayo labog ng muti baka. Nawa, baka. Nagaas ta tay to ni mo nay kay inja kunog. Mukalitra kunog kag katumbas yung bako. Baka, high blood na baka. Mo ginaginga na mo nay nga magpujo na. Di man pud mo og magpujo basta tay nay nanay tay kay magluja man pud magsakit man og kalawasan. Simbako. Panington. Hindi ka mangyari sa bugat. Ang kumagsa mo nga, lingkod-lingkod. Wa nag kuan ra tong kahoy. Ang lakaw. Hindi ko ang hiling dana. Nay dagko ra na butang nga banda nay. Manang Magi, nuni kay dag. Madri ra ba? Dami Doon na si kagkuha anak Madri day manalingsing na day. Doon na. Di mo ka basta tay. Ni nasa lo. Kamuti ko. Ag nilunaw magkatay. Ni kon, ako ros na kaingan ko si Jag nangamote gilunaw. Wa pa gali unod. Ah, ada pandang nga. Eksi. Hai ka day. Lapis niya naman daw. Kas ara lagi, di balik-balikan kay makalas. Pus atay. Nga naman ay di ka makaanay? Di, kaya naman daw. Mura ba tayo kamuti? Mura kunog kamuti ka na kay kamuti. Kaanay. Di ko kaya naman daw. Wa man sis aliana ning kaon. Ang gitagaan kanina, gibutang ra ni Islami sa wa. Mamugbang pan-off na tayo sa. Jama man kaning kaon mo sa ti upog si Kuya Armando. Murag panos ko no. Bag-o magud na. Mura po nas liksi di mo ka kamuti. Ha? Buong panos ko no taasan ka jud. Ang ilabog ang cellphone datos Mangutan asta taglami baday. lamit pay. Ang butog. Bad tayo. Ba, bad lagi tayo. Ano man mo pa paday? Mayos palis ko na pa. Sa tipaw. Mo pa man mo ka. Next week ko no, daghan ra by next week. Mura na po na sa atong sweldo. Aw. Nay! Bayra na kurente. Ha? Bayra na kurente. Bayra na kurente? Oh. Gamay lagi laman ang lagi na 378. Palit kog sunrox guys kay na yung puti nga pa na maglaba. Sa daw ni hanag karon di man mang kabjaw. Bayad ko kurente kuha na nga tang kurente. 939 ay. Ha? Ning us-us day gamay. 900? 939. Di ba kay Deres last kuha man to? 1,000. 1,007 pesos. Na may resibo na. Oo na. Palit pagbagas, isa kasako na may palitan. Palitan! Pila man na? Kanang dako ako ka na magibit-bit. Haning nanganda na? Be, ug kanang haning man ni okra? Okra ug taong. Opo. Haning nanganda ni? Opo. Grabe mo jud pang. Alya na! Alisa! Dadungkos Manila nilando. Kare kita kare nang gawiran day. Kaka to? Daran tasa. Mo na ilatos na si imong papa di magtarong. Kari ba? Yung pa basi mo palit. Kari ba ang gawiran ang taas na taas pas ang bakton. Latos si imong papa sugot ka. Wati ka utan ni.
Yung tinapa pre. Manok. Huwag na ko nito. Taas tay. Gahapon po ito mahayag yan. Dukod naman mo na pre. Purang isa ka Mahal man ito sa merkado. Kailan man ito. Talagang taasa. mudako pa man siguro pud nino, dabong pa ni. O mao na na. No. Muna po ka dyan. Kaya na lang. Taas ko ka dyan na. Ubuang na, di na pumutan ng Dabo nga. Di na. Kuan. Gahi naman po buwang na. Kani lami ni kay dabong pa. Oo. Gami nagkol tinapa day lamit na. Bagay na ba kuko nga na doon kan. Awa day rang daka alay do. Ug di tumutaro imo papaganhi wala tuso na diha suot ka. O dayo. Diha ra na kay mo adtor ko sa mga aw mo kon kog okra pa ko na. Oo na ay daghan. Taysa bugas man lagi ni Taysa. Kaya na guys, hapon na. Kuan mas na yung sabaw may isda. Diyan taning palit gani ha, ugma na pod ni. Kang nagkagalagi na ha. Ang taasa. Mga juta na ni kuan ay, ikaning dagat-dagat idara ning panit. Dabong pa ni na yun, mga. Nabaka na similya dani. Napidila. Upo no. Balantiyong to dyan gingan. Ugma na po ni guys, kaya nagpalit og isda sa bawon. Nagiutan siya kung rin tinunuan. Bisas na yung pagka tinunuan kaya bago pa na ulian. Nagpalit ng isda sa bawon. Butangan pa dahil kamungkay kaya magmanang napay doon dahog maridyo. Mana ni kamungkay nga itong gipuungan ay agi kuhaan maridyo. Kay kuan. Lamig na magnahong. Wala basol. Leksian! Pangkuan na naglamok. Kana na pwede daghang lamok. Bangis mama, be. Wala ko kay ba, may mag-chat, mag-uli ba sila? Ito ang mag-chat si Eliana, tapos nilakaw ng simbahan. Nga, nabi, tinawa ko, be. Di po pala biag usa-usa kay buntagan ta. Nga. Mungit ka na ni biha kay kuani na. Randa ko ah. Kukuha na gamay mo tapos di mo, be. Randa ko ah. Taas pas ang button. Pero ingis na tayo mong ginga namin ito tayo mo. Dabong pa kuno mo na ka pag di ay ni. Pero pailami og pag-uwangan. Nanas ta tayo sud na. Banha na pag isang radyo. Jamora ni guys kay magkuhan pa mi dali magsabos isda. Jamora ni ang vlog guys. Salamat sa pagtanaw ug God bless na ting tanan. Bye guys. Bye. Amping mo.